Cellphone. So gamitan na namo guys og front drive. Front drive. Front drive. Oh, grabe ka trail kaya mong kuan diri guys. Okay kaya guys. Oh. Okay kayo guys. Front drive. Di pala raman gani pre. Oh. Pakyawan nilang tirada ni kabya-kabya ra ba? Oh, nakita ba ninyo guys? The sea. Is the sea. Ingat ning ora lupa sa ano bukid nun. Pula kayo no? Yan eh pag mo unang mga brother pati euro. Kuan ba? High grade lang ba? Wala nila nin sampul eh. Kiko di po nila pasampulan kay kung base ng mga trabahante dyan na magbiling. Kuha na to pre. Tingnan to. Sir kasako. Tingnan kadadlaw naman na niya. Tingnan naman mag-duty niya. Magkarga na magtag na po kabuk sa pick up day. Asa mo na among pang garden na garden soil na. Hari high grade na dai ba na mo yan. Live na. Basta ka ba lo? Sige dala sa panahon dire. Ano ni makapadato sa to. Kabalo. Kabalo. Kining driver na mo guys, anad kay nag-off-road. Mo ni yung trabaho sa Macau. Upload siguro upload. Oo. Na kung anto yung dala dito equal 16. Equal 16 ang yung kuan dito. Minus na ni kay kuan naman eh 4 times 4. Kito iya equal 16 na to. Mo to'y resulta sa 4 times 4. Bulo-bulo na ni guys. Oo, pagka nice kaayo ang view guys. Oo, nakita ba ninyo? Kung wa ninyo makita, kamo na'y bahala pa. So mo kuan sa midiri ka dali guys. Pwede rin? Kaya na, pwede na. Legit sila ka. Gitambakan na nila diri no? Gitambak og kabutan dahil noon. So nice kaya ang ilang kuan. Guwapo diri banking ini masimintado na diri. Motor ba? Oh, pagkatsoy kayo. Taga Macau ang driver, basic kaya nga mga kuan. Driving lesson. Driving lesson. Shortcut siguro dito. Pasensya mo guys, liho kayo kay grabe ka harsh ang driver sa hay. Ang akong cam di makuha. Oh. Guwapo kayo ang kuhan mo guys. So likod na mo guys. So oh, sandstorm. Nakita na nyo guys. Oh, grabe ka nice kayo. With color pagit siya nga kuhan. Colorful. Colorful. Mga na siya guys.
Namlibak ko diri ingon gipala-pala ron eh. O kana. Diri ra man na siya sugod. Oh, na. Okay. Kasubita Ulo na, ulo. May buhawad kayo karon. Tambak dito diri. Kini din may nagtambak. Ah. Tambak nila oh. Saka umong kaya gitambakan. Bidaon nga ni. Katong dito oh. Grabe kong bidaon. Okay, hapit na. So, dere tama na uman ang atong video guys. Ay mo kalimot. Mag-subscribe kay kung Please like, mag-subscribe mo, subscribe. kamo maluwas.